Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ginutlo og gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Sa pagkasunod adlaw ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usa ra ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon dito'y ubang sakayan uban sa Tiberias, gikan sa Tiberias, nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tao mikaon sa paan, tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan og nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya, magtutudlo, kanus aka pa mahiabot dinhi. Si Jesus bitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakaon man kamo sa paan og nangabusog og dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus bitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nahinumdum ko usa kay gayon sa dihang nag-celebrate ko og misa sa usa sa mga eskwelahan sa simbahan nga akong na-assignan. Nahibong ko kay pag-abot na ko didto pagkadaghanag yung tao. Unya pagtan-aw nako, daghan kaayo silag mga dala nga nagkalain-lain lang, mga pinutos, no? Gipangputos og mga plastic. Pero diha gyoy usa grupo sa paglabang na nako, pag-abli gyud niya siyang putos, pagtan-aw niya dako gyud kay siyang tingog og niingon, uy, maora man di ay ni, tuga-tuga manig panghatag. No? Imagine, ang iyang nadawat, 2 ka kilong bugas, o 2, 3 ba to kilong bugas. Unya dunay mga 4 ka dilata, unya naipakapin mga sanina. Og niingon gid siya, dako kay siyang tingog, usa ka inahan. No? Kay pagpangutana nako mga igsuon, ang maong eskwelahan nang hatag di ay og ayuda alang sa mga ginikanan sa mga bata. Nindot nga eskwelahan. Pero unsay giingon sa inahan, niingon din ang inahan ay tuga-tuga manig panghatag, kas-kas lang may paplite. Ug iyag yung gilabay ang wa niya para niya di niya magamit labi na ang sanina, no? Nga iyahang nadawat. Ang iyang gidala ang bugas og dilata. Tanawa mga igsuon. Mauna nga karon sa Ebanghelyo, gipahinumduman ang matag usa kanato, sometimes we focus on things which are not necessary. Unsa may i-focus nato? Mga butang kalibutanon. Manong gipahinumduman tas Ginoo niingon ang atong Ginoo karon diha sa atong Ebanghelyo, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan nga nangabuog nangabusog og dili kay nakasabot kamo sa akong milagro nga gihimo. Sometimes when we receive something, ang ato manggong makita mga igsuon, kana ra gyud usa ka gasa. Makalimot gyud ka kinsay naghatag. No? Gani, mo ito akong nakita ba sa usa ka inahan, wa gyud siya kapasalamat sa naghatag. Makaingon siya, uy, salamat kayo ha sa imong gihatag. Ang iya hinong gihimo, nakita sa siyang gasa ug niingon, uy, maora man di ini. Tuga-tuga man ighatag. Nya nindot baya kini mga igsoon kay mag-connect baya ni nato karong Mayo 12. Unsa man ang Mayo 12? Eleksyon. Daghan kay nato mga igsoon, no? Based on my experience, no?
Diha ko'y mga parokyano, manguli gud sa ila. Nako, ngano manguli man mo nga pwede raman mo dinhi, di ba? Dinhi naman mo. Ingon siya, Pader, dito man mi narehistro kay ngano, dagko man sila hatag dito, Pader, kay dinhi. Oy. Tanawa. Kani mga igsuon, dili ni siya nga kuan nga murag kritik kun dili kamatuoran ni sa atong katilingban sa pagkaron. Because how many years I saw that in my own eyes. No? Sa pagtanaw nako, bisan ako dinay usa ka higayon mga igsoon na tanaw ha. Usa ka higayon nituyo gyud ko nga wa gyud ko magparehistro. Kay murag niatong panahon na labi na nga kaning among assignment bas mga pare kay balin-balhin baya ka murag kag NPA. No? Mo nang ang akong tuyo kay layo man, akong gituyo nga wala na sa ko parehistro. Pero tanawa mga igsoon, pag abot gid nako sa mong balay, nihibong ko niingon ni akong inahan, dong, naaman dihay para imo dong? Uha? Pag sure naku hasta ako na apil lagi ana. Sus, dito mga igsoon, subri. Nya dunay pangan. Hibaw na mo si mga pangan nga na dito, no? Naku kuyawa, no? Bisan wa di ay ka maapil lang gihapon ka spisik. Munang ingon na siya, kung dili ka, ingon taon akong inahan, kung dili ka mo dawat na dong, ako na lang na, ako imuha na lang na. Ikaw may nibutar, dili man ako. Muna mga igsuon ba, sometimes we focus on things which are not necessary sa ako pang giingon. Ug muna gipahinumdom karon sa atong Ginoo di as ebanghelyo. O gani kanibitang usahay, kinibitang Flores de Mayo, kung kabantay mo, ang uban nato moingon kining Flores alang lagi ni sa mga bata. Uy, kita day mga idadidaran mag-unsa man mo. No? Apil taan ni dili lang ni anas mga bata. Nya ang inyo sa mga bata, no? Ang ilan lang sang apilan, aron lang sa maka-notebook. Aron lang po makapapil. Or unsa panay madawat panahon sa Flores, dili kay Flores de Mayo man siya, dibuson labi na ngadto sa atong mahal nga Birhen Maria. No? Ilabi na pagkatikais balik nato sa mga pagtulunan diha sa simbahan nga masabtan labi na sa mga gagmayng mga bata. O kitasad nga mga dagko. Because sometimes mo nang pila na ka parokya ako na assignan, may langgani dinhi kay katedral man, no? Pero sa mga parokya nga ako na assignan mga igsoon, sultihan tamos tinuod, ang kasagaran mga pil, mga bata ra gid na inigmisa nako, mga bata nako asa man yung mga ginikanan. Moingon day nang usa ginikanan, Pader, para naman sa mga bata, Pader. Nako dili alang ni natong tanan. Kay Flores de Mayo kini, dimus ato ning pasidungog sa mahal nga Birhen Maria. Dili lang ni alang sa mga gagmayng bata. Mo ni mga igsuon ba? Matod pa sa ebanghelyo, nangutana gid ang mga tao, unsay among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Unsay giingon? Kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo nga motuo kamo sa iyang gipadala. Sa ato pa sa matag sakramento unta mga igsoon, dili nato makita ilabi na ang mga butang nga kalibutanon, kundili makita unta nato ang butang nga Dios nun. Nga diin ang pagpasidungog alang gyud ngadto sa langit ng Amahan. Dili alang ang tagsa-tagsa nato aron pasidunggan. Mo nang unta kung makadawat ka, ayaw gyud tan-awa kung unsay imuhang nadawat. Kundili hinumdumi ang tao nga naghatag nimo sa maong butang, o hinumdumi ang Ginoo nga mao inihatag kanimo labi na sa imong kinabuhi nga imuhang gihuptan karon. Og pasalamati ang Dios ni ana. Ayaw mag-ipsigig ingon nga sus paitas kinabuhi, Pader, maura gid ni akong naabot. Pag sure diha may gani ka kay kanang imong hangin nga imong gihanggap libre. Unya nakalakaw ka kay tungod gitagaan kag kusog sa Ginoo, syaro naman wa ka mauwaw ana. No? Wa na nimo bayri mga igsoon. Gihatag na sa Dios nga libre, because sometimes makabuhat gani tag mga nindot nga butang mangangkon manggud ta.
sustungod gini sa kong pagpaningkamot, oy kung wa katagaig kusog sa Ginoo, ambot makaabot makahaan ng estado sa imong kinabuhi. Apan di gyud nato na makita mga igsoon. Kaya naman tungod kay sagad nato mga butang kalibutanan ang atong gitan-aw, wala kita makita, labi na sa Dios nga naghatag kanato sa maong gasa. Ug mao ni atong pangayuon karon ining Santos Kamisa, kita karon nga nagkatigom. Ilabi na kay karon ato sang gisulod ang Flores de Mayo. Atong pangayuon sad sa mahal nga Birhen Maria, nga tudluan kita sama niya nga magmakanunayon diha sa atong pagtuo bisan pa man sa atong mga pagsuway sa atong kinabuhi, lisod man siya o sayon. Apan gihatagan ta og duha ka butang mga igsoon to make a decision in life. And I hope and pray nga unta mopili ta kung unsay maayo. Kay kita karon no matod pa sa usa ka pari, our life is always a battle between good and evil. No? Maayo og mga dili maayo. Og atong pangayoon karon nga unta makapili ta og maayo. Aron makabadayon labi na diha sa tong pagdaig sa Dios nga maoy naghatag labi na sa atong taghatag sa kagasa diha sa atong kinabuhi. Amen.